Kana ang love. Sagod ay sagod darling good na ko istorya Ay, nimo sa ba. love. Sige na kita na pila na ta katuig nga nag-ipon ba? Wa pa man jud katurjak ka na nimo eh. Wa ka nga dili pa ko ready kay basta mabuak ni kong paga-paga basin makuyapan Ang kog grabe kalit. naman sa tuig na kasi tapad-tapad, magsigil lang tag talikod, magsigpangutot. Hangin ra gid ang ako mo musimot anang imuha. Agwantahan na sa na ko kay maabot ra lagi ta ana pero may ato ba na kay istorya nimo. Ano man? Sa imong isulti. Kana bitong moagi ko diha sa eskina ba. Pero may makulbaan uy nga murag wa ko kasabot sa akong pamati kay kani bitaw si Ernesto ug si Tutong Tugso. Oh. Magsigil silang tan-aw nako nya ang Unsa? ilang bang magsig tan-aw. Basin pag naibog na pud na nimo nga ako gani mismo nga ako'y nakaangko nimo, wa pa man gani ko kaangko nimo. Walang pagka ko kay bawa na nya. Lain ra ba kay sa pamati basta mututok na sila nako kay kana bitang gikan sa babaw padung sa ubos sa kanang mura kag gihubuan la ba. Kana matohana ra. Ah. Din gising puro na kong nima. Ayon lo kay luhag lab kay ba. Lagot mo ko, lagot mo ko. Basta gani na ay lalaki nga tanaw na ko nga murag naibog nimo. Maglagot ko kay mismo ako pag ikaw kahikap anang pagapaga sa imuhang kuan. Sa gini nako nga mao mo sila akong makita nila nya. Abi nimo no inig inig tan-aw jud nila nako sila gyud duha na Ernesto. Magsuka ko lang di jud mapugnan ang ako ang kasakit sa akong tinig kabuhi kog paman. Ano man gid na? Uy, hindi ko gustong masakit lang katungod ng mga tawhana. Ay di kasakit ng mga tawhana. Kung moagi ka na makikita piyunga ang imong mga mata aron wa kay makita sila mga panagway. Ha? Sila nya ay sa labi kay Lagot mo ko ani eh. eh sakit na nalipong ko ba nalipong ko gikabuhi na sa ko. Higda na sa Higda ko ni. Magsige naman lang kong tambal ni mo ani hinoon. Imbes nga mangita kong asawa, nangita naman kong problema. Oh, dakong kadaot ba yan ay? Jesus. Eh. Dahil kaya to ba? Grabe buanga ng asawa ni Alimukoy, no? Grabe kaputi niya. Kwa pa kayo, bisig putot ba? Wala gi, mabutan ang kadaag yan itong kaibigan. Saan ang kaiba? Sus, tinga ko ana niya bay. Inig-agi, tanaw ko nimo. Muras kag nagniwang. Ako, nagsiga lang pirmi kong mata niya, nangihugo kog mayo. Ang lawang mga gani kong mata gani. Mao lagi. Sige, siguro kag lulo sa siguro. Grabe ka pa rin ko. Ako wala kong naglulo, nagmasturbate ra ko. Grabe ng putian ang iyang asawa. Uy, napay lawas nga Coca-Cola body. Ang naong si Kwati. Pagkalami yung higupon. Muhagin sa tarong to. Muagi, muagi una to. Kay wa naman siya muagi diri nga nag-standby ta. Mao gani. Kabisig na hadlok ba? Kita muagi dito. Kay naa mo gyud sila ang tong istambayana nilang duha nga bago na silang magtiayon. Bisin dig maatla na to nga. Pam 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 ana ila ba di. Ah, lolo ka masturbate go. Nya, atong pagbayad. Yun na na. Na diha ay kuduta. Naagi kay nakaon nga lain day. Uy, Kadaot nimo. wa jud ko ilaing kaon. Ba ba? Itlog ra man tong gikaon gabi. Itlog. Kini ba nga kuha mo imong gikaon dito na maglain ang imong. Ay, alin mo koy. Buang na. Ano man na imong asawa? Kanang lain ang lawas day. Ah, naglain ang lawas? Naglabad ang u. Naglabad ang uom. Ah, sayo na kayong tambalan na Di man alim ko siya mukaon sa kuha. Ah, maol. Ay, tukan na lang para mamatay diretso ba? Para walay labad ang u. Ikaw no? Oo, wala na Sigod ka tambal. kay puli. Aw, nya na kamatay. Ari na sa kuha. Agi lang ko. Ay, Ganahan ka gyud ha? wala man. Unsay papatay ko kay para kamo mo say mo puli. Di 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 bangko ka mo sugot itong ako na niya. Ang kahoy among gisampulan. Sam sam sampul ako dai kay mag-practice ko kay musugot na ka. Ana mo. Kay batasan kon sus na. Ayo dai. Suko man di ay ka. Kadakong pagtao to. Dako kay ko gasto nimo. Gitumba na ko ang baboy nga gibukbok ng ikog niya di ko makatudyak. Uy. Isa na naman ang duha ang duha. Ah, mo koy naayon ang tani akong kabuhi. Ning ning panik na sad. Ah, Ay, kaluoda. Ay, bay, alim ko. Ay, Ako mo talaga ang anak man dayon. Dai, grasya. Dili pa napaduol ako. Di ko dari kundo. Layo pa sa ka. Pasugaon lagi ko. Duda mo di ko nek mo sawa diri diri mo duha be. Diri mo duha. Diri mo duha. Nagduda na ko ng asawa. Unsa man? Ano man? Ngano man gini siya nagsuka-suka man eh? Ha? Ngano nagsuka-suka ni? Kinsay amahan ninyo ani akong asawa? Namabdos na akong asawa! Kay nganong magsuka-suka man eh, wa man ko katudya ka ni bisag ihawan ko nig baboy. Ha? Di sa amahan ninyo. Tugaan mo. Ikaw man tanong niya god. Paminaw. Utahon ko ni. Paminaw. Utahon ko ni. Ay, sagod! Utahon ko ni. Ayaw ba? Ay, may buntis ka. Karon na kayo. Buntis Dili ka. lagi ko Buntis buntis. lagi ka. Paminaw sa! Paminaw. Dili lagi ko buntis. Ayaw nagkulatahan, mapriso ka. Unsaom na na yung Gusto ka nga magpreso ka. Ako gimo pabuntis ana. Ha? Tilo tilo. Paminaw, paminaw, paminaw. Kinalipong na sa ko. Suka man lagi siya. Paminaw, Buntis paminaw. ni. Paminaw lagi siya. Kamu ba panghuli mo? Kay basta makakita ko sa inyong dagway ba? Ikaw, good paminaw, good. Dili ko sabot nga nagsuka ko. Unsam Kay buntis ko. Basta makita ni na akong duha magsuka ko kay giluod ko sa mga dagway. Uli ako nga to. Pertin mo among idol la. Idol, idol pa ka namo. Kay pertin mong gwapa ha. Sulit gi supporter mi sa inyo ang duha ba nag-asawa. Unya karon magsuka-suka ka tungod sa mong itsura. Pagkawag ni.